Serving the Philippines. This is MBC Media Group's Radyo Natin Nationwide, a member of the KBP. Radyo Natin Nationwide. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Domingo makaigsunan ko diyan ni Kristo. Anya na usab kita si kakakwaag 7 nga Domingo sulod sa liturhikanong kalendaryo sa simbahan. Sa ngalan sa Holy Catholic Church, Apostolic See of the Philippines, Diocese of Kansas, USA, kuman ninyo igsoon usab makig-uban kaninyo nining atong programa sa kahanginan, ang Himaya sa Dios. Nagipasiugdahan sa Holy Catholic Church, Apostolic See of the Philippines, Diocese of Kansas, sa mainiton ug malhutayon nga pagsuporta sa Missionary Brothers of Perpetual Help. Sa ngalan ni Bishop Stephen Grinke, uban ni Deacon Jaime Barili, ani nasab kita mag-inambitay niining mga balaang pulong sa atong Ginoo sulod sa atong mga pagpamalandong nining kakawhaag 7 nga Domingo sa liturhikanong kalendaryo sa simbahan. O Ginoo, ikaw ang nagpahimutan sa tanan dinhi sa kalibutan. Ug walay makahimo niini gawas kanimo. Imo man nga binuhat ang mga langit ug ang kalibutan ug ang mga bituon. Ikaw ang Ginoo sa tanan. Mag-ampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw. Ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Makaigsunan ko diyan ni Kristo, malipayong Domingo niining kabuntagon karon kaninyong tanan. Mag-inambitay na usab kita sa mga buhing pulong sa Dios nga diin magahatag kanatog dalan usab sa kinabuhi sa pagsubay sa dalan ug kabubut-on sa Dios diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Bisan tuod mga pulong lang kini nga atong madungog, apan kung kini atong ipahigayon, ipahiluna sulod sa tagsa nato kagalaman ug mga pagbati nga din ato usab nga gihuna-una ug gibati sa atong tagsa kagalaman, kita makapundar sa maayo nga pangunahuna diya sa pagsunod sa kabubut-on sa Dios uban sa pagtuman sa iyang mga balaang pulong. Sa asa man madungog kining atong kagayunan sa pagpalanog sa atong pag-inimbitay nining programa sa kahanginan, ang Himaya sa Dios. Gihatagan og kinabuhi nining sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval Radyo Natin. Makaigsunan ko diha sa kahanginan kaninyong tanan ug sa nagkahigayon pagpaambit sa ilang panahon ug oras ug mga gutlo sa pagpaminaw ning atong mga pagpamalandong kaninyong tanan. Makaigsunan ko diha ni Kristo, maayong buntag ug malipayong Domingo kanatong tanan. Unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon sa Heneses. Unya
Niingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tao. Himuan ko siya kauban ug katabang nga angay kaniya. Busa, giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam, ug gidala niya sila ngadto sa tao aron iyang nganlan sila. Bisag unsa ang ngalan sa tao sa matag usa kanila, mao na nga ang ngalan niini. Busa ginganlan sa tao ang tanang kahayupan. Ingon man ang mga langgam, ingon man usab ang ihalas nga mga mananap, apan walay hipalgan nga kauban o katabang nga angay kaniya. Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tao, ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios ug gusot, ug gihulipan niya kinig unod. Ang maong gusot gihimo niya nga usa ka babay, o gidala niya ang babay ngadto sa lalaki. O miingon ang lalaki, ani aragyod ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog, ug unod gikan sa akong unod. Babayi ang ngalan niya, kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan, ug mutipon sa iyang asawa, ug mausa sila. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Bulahan ikaw nga mahadlukon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay magkakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Ang imong asawa may sama sa usa ka mabungahon nga bagon nga ana sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulibo-libot sa imong talad. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Ania ingon niini pagpanalangin ang tao nga mahadlukon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi.
makakita unta ikaw sa mga anak sa imong mga anak. Ang kalinaw maanaa unta sa Israel. Bendisyonan unta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Ikaduhang pagbasa. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa makadyot na himong ubos sama sa mga anghel. Aron pinaagi sa grasya sa Dios, magpakamatay siya alang sa tanan. Nakita nato siya nga gihimaya o gipasidunggan karon tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Husto gayud ang Dios nga maoy nagbuhat o nagapalungtad sa tanang butang sa pagkahingpit kang Jesus pinaagi sa iyang pag-antos aron makaambit sa iyang himaya ang daghang mga anak. Kay si Jesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Kay sila gibalaan ug ang nagbalaan kanila may usa lamang kaamahan. Busa dili maulaw si Jesus sa pagtawag kanila nga iyang mga igsuon. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ug dihay pipila ka mga Parisiyo nga miduol ug misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana sila, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? Si Jesus misumbalik pagpangutana kanila. Unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Mitubag sila. Mitugot si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa. Human niya sulatig-sulat sa pakigbulag ang iyang asawa. Miingon si Jesus kanila, gihimo kining suguan ni Moises kay kamo gahi mag-ulo. Apan sa sinugdan sa pagbuhat sa kalibutan, gibuhat sa Dios ang lalaki o babae. Tungod ni ini, mubiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan
ug makighiusa sa iyang asawa. Ug silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana ug ang asawa dili na duha, kundili usa na lamang. Tungod ni ini, kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Sa didto na sila sa balay, nangutana ang mga tinun-an kang Hesus. May tungod ning butanga. Miingon siya kanila, ang bana nga mobulag sa iyang asawa ug makigminyog laing babay, nakapanapaw batok sa una niyang asawa. Ug ang babayi nga mobulag sa iyang bana ug makigminyo ug laing lalaki na napaw usab. May pipila ka tawo nga nagdala og mga bata ngadto kang Hesus aron sila hikapon niya. Apan gikasab-an sila sa mga tinun-an. Sa pagkaalingkat ni Hesus ni ini, nasuko siya ug miingon sa iyang mga tinun-an, paari'a kanako ang mga bata. Ayaw did-i sila, kay ang gingharian sa Dios ila sa sama ni ining mga bata. Timan-in ninyo kini, ang dili mo dawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili may sakop ni ini. Unya, iyang gipangugos ang mga bata, gitapion ang iyang makamot kanila o gipanalanginan sila. Mga igsuon ko diha ni Kristo, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko din ni Kristo, sa atong pag-inambitay ining pulong sa Dios nga atong nadungog, sumala sa Ebanghelyo ni San Marcos. Adunay tulo ka mabutang nga diin mumuaoy mo patigbabaw sa atong mga pagpamalandi. Adunay tulo ka mga puntos nga atong makuha diining atong pag-inambitay sulod sa mga mensahe sa atong Ebanghelyo. Ang una nga punto, makaigsuunan ko, nga diha sa atong tawhanon kinabuhi, gipahimangnuan kita nga ang tao matinumano. Diha sa realidad sa atong pagkatao, anaa ang pagkamatinumano. Maunang sa diin ang mga sulugoon ug sumusunod ni Kristo nangutana kaniya. Si Jesus misumbalik sa pagpangutana kanila unsa may gisugo ni Moises kaninyo. Mitubag sila. Misugot si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa human siya musultig sulat sa pagkigbulag sa iyang asawa. Miingon si Jesus kanila, gihimo kining suguan ni Moises kay kamo gahi mag-ulo. So aduna nay mga pamalaod nga gitamot isip sa ilang pagdawat sa Ginoo. Apan ang taong nagmatinumanon gihapon ug misupa sa mga kabubuton ug kasuguan sa Ginoo. Busa atong mahulagway na sa atong tawhanon kinabuhi anaa ang pagkamatinumanon. Ang ikaduha nga punto makaigsunan ko, na diya sa atong Kristohanon kinabuhi anaa kitay kagustuhan na maoy makapildi sa pagsunod nato sa Ginoo. Mao nang atong madungog diin sa didto na sila sa balay nangutana ang mga tinun-an kang Hesus
may tungod ning butanga. Miingon siya kanila, ang bana nga mabulag sa iyang asawa o makigminyog laing babae. Nakapanapaw batok sa una niyang asawa. Ug ang babae nga mabulag sa iyang bana maug makigminyo og laing lalaki na napaw usab. Kini nga hudagway sa binuhatan anaa ang pagtuman sa kagustuhan. Bisan aduna na sa responsibilidad ug kaakuhan nga diin iyang gidawat at tubangan sa Dios apan nihimo og lakang tungod sa iyang kagustuhan. Busa ang atong kinabuhi anaa ang pagtuman sa kagustuhan. Ug ang ikatulo nga punto, mga kaigsuunan ko, nga diin ang atong Kristohano kinabuhi anaa unta ang pagkainosente sama sa usa ka bata. Mao nang atong madungog, may pipila ka tawo nga nagdala og mga bata ngadto kang Hesus aron sila hikapon niya apan gikasab-an sila sa mga tinun-an. Sa pagkalinggat ni Hesus niini, nasuko siya ug miingon sa iyang mga tinun-an, paariya ka nako ang mga bata. Ayaw sila didi kay ang gingharian sa Dios ila sa sama ni ining mga bata. Timan ininyo kini, ang dili mo dawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili may sakop ni ini. Unya iyang gipangugos ang mga bata, gitapiun ang iyang mga kamot kanila o gipanalanginan sila. Busa atong mananinaw mga kaigsunan ko, na diha sa atong kinabuhi ana ang pagkamatinumanon. Ang matag usa kanato ana ang mga responsibilidad nga gisangon kanato. Bisan anaa na nato ang tanan, apan usahay musukwahi kita sa tubag sa mga responsibilidad ug misyon nga anaa kanato. Pananglit diya sa pamilya, isip mga amahan, isip mga inahan ug mga anak, adunay paglikay ug paglihis sa mga kaakuhan na atong kibuhat. Daghan ang mga pamilya usahay na mabungkag tungod sa pagkamatinumanon sa usahay sa mga ginikanan sa tagsa-tagsa nila kapapil sa ilang kinabuhi. Daghan ang mga anak na naisalaan tungod usab sa ilang paglikay sa ilang mga kaakuhan diya sa pagtuman sa mga kasuguan sa Dios ug mismo sa pagtuman sa mga kasuguan sa ilang mga ginikanan nga diin wala nila mabuhat ang angay nilang buhaton tungod sa pagkamatinumanon. Diha sa atong pagpangalagad sa kapilingban, mismo siguro ato makita. Diha sa atong paghatag sa kaugalingon, sa serbisyo ug tinuod nga pagpangalagad sulod sa simbahan ug sa katilingban. Apan usahay dili nato mapakita ang tinud-anay niini. Kay dunay mga butang na una usahay atong buhaton nga mabuo nato ang atong kagustuhan na mahimo kitang matinumanon. Busa mosulod na ang nagkadaiya nato ng mga sayop ug sala diya sa atong posisyon ug gahom na atong nakuha diya sa katilingban tungod sa atong pagkamatinumanon. Sa ikaduha nga punto, mga kaigsunan ko, sa atong makita na diya sa ulagwa sa status o kagayunan sa tao, anaa ang kanunay na pagsugot sa iya lamang personal nga kagustuhan. Mao nang usahay dili nato makita ang kahulugan sa atong pagginikanan, pagkaanak, pagkamag-aalagan sa simbahan ug sa atong katilingban. Tungod kay duna kita'y mga kagustuhan na atong pagahimuon na sukwahi sa kabubuton sa Dios ug diya sa mga hiyas isip usa ka Kristiyano nga nagatuo ug nagabaton sa usa ka Dios diya sa atong Kristohanon nga pagpakabuhi. Kining mga butanga usahay mao'y magapahilayo kanato sa atong relasyon sa Ginoo
ug sa atong isigkatao. Kay mismo ang atong mga kagustuhan mo'y atong gustong tumanon o gustong sundon, wala masubay diya sa kabubuton sa Dios sa tagsatagsa nato kakinabuhi. Ang ikatulo nga punto makaigsunan ko nga ang atong Kristohanon kinabuhi mahulagway unta sama sa usa ka bata nga inosente ug andam musugot sa kabubuton sa amahan ug inahan diya sa ilang kinabuhi. Nga sama kini ang atong pagsugot sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi, na mahimo kitang inosente ug masunuron sa kabubuton sa Dios. Busa tuod man diya sa atong pagkaginikanan, pagkaanak, gitawag sa pagpangalagad sa kapilingban ug sa simbahan, sa nagkadaiya nato nga trabaho ug profesyon, ato unta kining mapuy-an diya sa pagsubay sa kabubuton sa Dios sa tumang kainosente ug kamasinugtanon, nga dinang ato namang makita unta ang mga hiyas ug kabubuton sa Dios aron kita mahiuyon kaniya. Kay ang pagkainosente ug pagkamasunuron sa bata ana ang kanunay kini nga mga hiyas. Ug busa may sama unta kita sa usa ka bata nga andam ug tagana nga mosunod ug mapahiuyon sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Nga kita mahimong inosente nga dili ang atong garbo ug ang atong kagustuhan o kang atong pagkamatinumanon, kaya naa kita'y kapasidad sa pagunawna o pagplano sa kinabuhi tungod sa atong mga kaalam o naabdan sa kinabuhi. Apan dili unta kita musandig niini, kay ang tanan magadala unta kanato sa kamatuuran sa pagkainosente o pagkamasinugtanon sama sa usa ka bata sa atong pagsunod sa Dios sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Mapadayunon unta kita sa atong Kristohanon nga kinabuhi diya sa atong pagtuo ngadto sa Dios karon ug hangtod sa kahangturan. Makaigsunan ko diya ni Kristo natapos ng atong pag-inabitay. Busa atong mga pagpasalamat sa usag-usa. Sa ngalan sa Holy Catholic Church, Apostolic See of the Philippines, Diocese of Kansas, USA, uban sa Missionary Brothers of Perpetual Help, uban usab diya ni Bishop Stephen Grinke ug Deacon Jaime Barili ug sa tanang mga kaobispuhan, kaparian ug tanang matuon sa Holy Catholic Church sa Pilipinas ug sa gawas sa nasod. Uban ining sikat nga estasyon sa radyo ang 103.9 FM Naval ug kaninyong tanan makaigsuonan ko din ni Kristo dalaygon ug gimaya sa Dios. Daghan kaayong salamat mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Dalaygon o gimaya sa Dios. Mag-ampo kita. O Diyos nga kamhanan, ang Eucharistia nga among gipanag-ambitan, magpunuunta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak-unta sa among kinabuhi ug magdala kanamo nganha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dalaygon ug himaya sa Dios. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all.